Kapulisan sa lalawigan sa Bohol miumol na og 10-man team nga mo'y muhandol sa mga kaso sa mga tao nga posibleng konektado sa novel coronavirus. Kiniaron mapugngan ang pagkuyanap sa maong sakit. Hilabi na din sa Central Visayas. Samtang sa Negros Oriental, natumbok na sa kapulisan ang mga taong nakauban sa unang duha ka mga Chinese nationals nga nagpositibo sa nCoV. Ano ang report? Sumali Colonel Jonathan Cabal, Bohol Provincial Police Office Director, nga mipili sila og napo ka mga pulis nga maoy motutok sa pagsusi sa mga tao nga posibleng naikaso sa nCoV. Ang nasyong team adunay medical background sama sa nurse ug ubang medical related courses. Siguradong aduna sila kasinatian sa isyu sa panglawas sama sa kagaw. Hinuon all-out support ang gihatag sa PNP sa contact tracing sa mga tao nga posibleng nakauban sa 60 anyos nga Chinese tourist kinsay katulong nagpositibo sa nCoV. Sa advice ng ating governor, si Governor Artiap at yung acting governor ngayon, si Rene Relampagos, we need to be proactive and the PNP will support the task force. Samtang sa Negros Oriental, halos natultulan na sa kapulisan ang tanang mga persons under monitoring. Sa listahan sa Negros PNP, adunay 36 ka mga individual nga nakauban sa nahaunang duha ka Chinese nationals. Wa kuno mo pakita og simptomas ang naasoy mga PUM. Adunay 58 ka mga pulis sa Negros ang gi-assign nga motutok sa isyu sa nCoV. Kami sa Negros Oriental, doon namin dedicated nga personnel to include me, 58 personnel nga mo day ato arong gi-appeal sa ato ang executive committee na nagmonitor na ning ato ang crisis karon. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.